Karon guys, sa tay vlog ron atong kabuangan ni atong amigo. Regaluhan na to ani oh. Tanawan na to kasi reaksyon niya. Para inom man to. Ano na to ni. Tara siya oh. Tara oh, busy kayo oh. Nagibuhat. Pre. Oh, Kanang gaon sa ka. ako nga nagchat-chat. Kisam na. Para ni sa amigo pre nga kanang matinud-anon ba, matinabangon ba. Ako kayo niyo. Kisam na. Ako ani ihatag ni sa amigo nga buutan kaayo. Wala yung buutan sa tibuok kalibutan. Mahal kayo palit na ho ani pre pero di yung sa payan jud ang presyo para jud ni sa kusgan hong amigo. Motabang ug unsay problema. Na ako'y problema, tabangan ko niya. Wa ko'y Pangitag may mga problema nung sa. Wa ko'y kwarta, tagaan ko niya kwarta. Pag gasolina, tagaan ko pang gasolina. Kanindot ani. Oh, yeah. Kuyog ta pre. Ano man? Kuyog ta dito. Kay Ato ning ihatag ni Ban Carlo kay ato ni ko. Ato ni Ban Carlo ni. klaro na Kaban Carlo ni. Di, Kaban Carlo ni. Imo Di, yata ikaw lang. di magpauban ako nimo ba? Wa mo ko imuha ni. Di, kuyog ko. Di, wa ko imuha ni. Para niya ba? Magpauban ako nimo. Lamyan na ninyo sa botilya. Yan, hindi mga kuyog. Anak ko. Pre. Oh. Katong sa wala ka ba kakuha na to? Ha? Sa uli ka dito sa mag-isda gitlog? Islo. Makakauli sa Cebu, sa Cagayan o sa Mindanao? Sa istorya mo? Nagprito kag isda, buwad, gulay, kanang sa gulay nga kuan? Unsa ka oy? Unsa imong istorya? Kanang kuan ba, kanang nagugulay, itlog, kanang sa mga luto sa mga sagol sa nga kuan. Niyapag naman siguro kapatakan magagngal-ngal lang ba mo sa istorya niya? Sa mga gulay kanang sa sagol sa mga ikuturso na siya to puto. Puto? Unsa man puto? Sa mga sagol sa mga wadito warambot sa mga dire. Animal kaglaruhan na imong istorya niya. Unsa na imong giyaw-yaw oy? Ako sabot. Mga sa na diha itlog. Ano ba na naghalhal naman siguro ka? Unsa lagi nang ipot sa sabot? Wala mo kasabot ng istorya. Na sa itlog rin sa mga sudan. Tahunga ka ng yaw-yaw ni mo, gasigam ling mata nimo yawa ka. Sa mga sudan asa ka to. Binuha ka ng Hey, salamat tayo. Okay, salamat kayo day. Pasalamat mi sa mga subscriber na mo no. And then Man. sa mga ni-support sa G-Fox TV. So at last na kuha na good na monetize na gid mi atong last Saturday. So thanks God nga na monetize na mi. Pre. Salamat yung tanan. And then sa atong pasalamatan jud ay pre. Ang tanan ni suporta. Si Congressman, si Gobernador, awa na tawa. Ayan na. Congressman, gobernador, sa pala may tabang. Okay, ayuda. Uy, ayuda. Sige. Okay, ayun pasalamatan sa pamilya. Salamat po sa pamilya nga luwas na sila sa bagyong COVID. Bagyong ulit. Sa tanan nga nag-subscribe. Okay, shout out guys mga taga Cebu City. Sa akong mga friends PG dia nga friends ako. Friends ako sa akong mga kaliwat ko sa Manhog Cebu. Sa mga Minosa family, Patilona family, Sobrado family o Kirante family sa Dumanhog. Salamat kanyo. Gimingaw na kog Dumanhog guys. So, magkita-kita ta ini uli nako. I love you.